everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Unsay? Tawas? Nganong ni ani diniilaw sa cake? Herbert? Oh, Nganong? ara. Unsa kini? Nganong imo man ang gilabtan? Unsa kini? Nganong ni ani dini suit sa cake? Butang ka na nga makamilyonaryo ni mo, Herbert. Unsa? Ang buot mo ipasabot na. Paminaw, sultihan ti ka. Oh, nga naman ka. Wa naman ko kay tingog-tingog. Huy, ipaningot kag maayo, oh. Naunsa man ka? Ara, Herbert, relax lang. Kalma lang. May mo ba ayaw kahadlok? Way mo galaw nato. nganong nasumok pa ko ni Tepita. Ug nganong nasuot pa ko ani. Nga naman ka. Namukpo ka sa bongbong sa imong kumo. Ara, mo paulin ako. Unsa mo pa uli? Ili may mong magpabilin ko ning trabaho. Wa ko mangandoy ani. Talikdan mo ang trabaho nga nakatabang og dako nimo. Pero ara, Pili mong utang kang Mr. Carpio. ara, Labaw sa tanan, mutambag ko nimo. Ayaw lang yun, Herbert. Di ko gusto nga dunay daotang mahitabo ka nimo. unsa? Yes, mauna ang tinuod, Herbert. Kadiyot ka. Gihulga pa ko nimo. No, wa. Gisultihan talang ka sa matuod nga mahitabo. Pero ngano man, dili man ni mao ang akong trabaho. Tinuod ka na. Pero karon niya nahibaw ka na. Maglisod ka na sa paggawas. Katong pinuang ani. Binuang. Pero huna-huna ako ng mga pahitabo. Pila kay gayon nga nakatabang ka nimo si Sir Carpio. Ilabi na sa personal nimong problema. Gani, di palang dugay. Sadyang nadisgrasya ang imong manghod. Kauban sa uyab ni ini. Kinsa may nakalawas? Lain bang tao? Si Mr. Carpio man tingali? Pero ara, Huna-huna ako na sa makadaghan. Sa bisan unsa imong gihangyo nga tabang ngadto kang Mr. Carpio, wa ka balibari. ay uman kani. Oo, nasayod ko. Pero Mao ka na yung huna-huna ag maayo. gusto ko makikita kang Sir Carpio. Makiksulti ko niya. Bueno, ikaw mahibaw. Dad ako ngadto kaniya. Dali, sunod na ako. Nabaga siya. Naa, tungod kay nanawag kong daan, ug naara siya. Tungod kay nagapod-apod siya ginabang adto sa pipila ka mga tao. Ang sa'yo nagkapod-apod. Makita ra nimo karon. Ikaw, dali. Kanang imong anak operahanan. Ay, Just operahin na. salamat, sir. Ako kay nagbugol, oh. Ako kay nagbugol sa ulo imong anak. Una maoperahan, pahimong hinungdan sa hinanalit niyang kamatayon. Oh, sir. Pinagi kinahanglan sa operasyon. Mugasto ko no, sir, og labing minus mga 80,000. Paoperahe. Paubanan ko ikaw tao ngadto sa ospital. Operahan ang imong anak. Salamat kayo, sir. Carla, ikaw ang naasahin sa ospital. Ubanin ni sila. Aron ka operahan ang bata. Okay, sir. Pasudlan sunod. Nay ni gawas, pangutan ah. Ugon sa ilang tuyo ang Sir Carpio. Ah, Sugata. Naanang babae, kuig sa bata.
Gila ko kay sis kubugon sa o. Nagpasalamat kayo ni Sir Dong. Kay kunwa pa siya, tingalig mamatay na ning akong anak. Mao ba? Si Sir ang mong gasto sa akong anak nga operahanan. Dako kay gasto, 80,000. Pero iyaming tabangan. Oho. Matinabangon si Sir, maayo kay na siyang tao. Unsa? Di lang kay ako rin ang nagtabang niya. Daghan mi. Tuwa gani dito nga magpatabang sab para dialysis. Kay dako na kay gasto. Naliman ka bagod nga batag dialysis. Mo gastong 4,000 kapin. Unya, kada semana, kaduha magpa-dialysis. Mao ba manang? Si Sir gyapon ang nitapang. O ikaw, kung magpatabang ka niya, di yun ka balibaran. Basta, tinud-an na yung imong toyo, o di ang pagpangilad. Manoy, unsa imong gipatabangan kang sir? Do, kung wa pa na si Sir Do, wala patay na tingali ko. Nga naman. Siya mo ay nagsuporta sa akong tambal, sa akong sakit ba? Daghan kay kong sakit do. Kidney, kasing-kasing, high blood, nga diabetes pag yun. Mao ba ni? Mas maayaw pa na si Sir nga among duulan. Kasi pipila ka mga opisyal sa gobyerno. Kaya kung atong pangayo ang tabang, labi nagtambal, balibaran ta. Insuldoon pa ta. Unsa kuno sila butika kaya na mga yung tambal. Manoy. Ikaw dong, murag estudyante ka. Unsa imong tuyo kang sir? Kuan kuya. Scholar man ko, pinaagi niya. Scholar? Oo, scholar ko. Iya kong gipaskwela. Sa kurso nimo? Chemical engineering. Chemical engineering? O sir, kay kung makahuman kong eskwela, diretso sa ko sa makatrabaho sa ilang kumpanya, sa water company. Mao ba? Karon, nahibawan mo na kung si kinsa ang iyang mga gipangtabangan. Karaang kansyon. Iyan ang gihimo. Aron pagsalimbong sa iyang binuhatan. Ayaw palabig bukas sa imong baba. Aron di ka mo simba nga may kapas ang ilong Herbert. Ara. Pabugnaw sa diya sabta magpaabot kita kang sir. Ara. Naapay pipila ka mga tao nga iyang giatiman. Andam ko magpaabot. Bueno, unsa naman day balita sa imong igsuon? Wala ko may baw. Oh, nga naman. Gikinalaw sa tingali nga ron sa ingon. Makaton siya sa pagpakabuhi. Ngawa ko. Oh, ayaw kog ingna nga pasagdan mo na siya. Di ba matod mo, pinangga mo ang imong manghod. Tinood ka na. Pero, basin og doon na siya mga panginahanglan. Pasagri lang, mukontak ako niya. Unsa ba RJ? Unsa tong gisulti? Muundang lang tingali ko sa pag-eskwela. Ginoo ko, uy nga naman taon, oy. Wa na maguna-una sa mga Herbert na ako. Nalimot na siya na ako. O, nabalakasad ko nga. Dunay daotang nahitabo niya. Come on, maundang ka na noon. Nga hapit na atong finals. Ugasa ko gibayad. Wa naman siya magpada. Tingalig, natagam siya. Tungkol sa ko paghasol niya. Sa dihan, nadisgrasya ming Maris. Oh, RJ! Brody, Oh. nga naman mo. Seryoso malagi kaayo mo? Ha? Nga na mo? Tay Maris, tambagin ang uyab ni mo. Oh, nga naman. Muundang na kuno siya sa pag-eskwela. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode.
Bye-bye!